Kwagaw! Ikaw bantay ha? Ako bala. Hoy! Maragaw! Yaw na magbalik diri ha? Taga na pre! Run. Ang nanalo sa ating patimpalak ay walang iba kundi si Buyak! Tayo na mabayag, ibiyan mo kanimo. Ay, atay. Di na kumutro, pre. Maudagi, pre. Atay, ay. Hoy, mga bugok. Ngawat mong durian? Durian mo gusto? May problema na. Tagahan ta mong tip. Tip number 1, kabiyi mo adto. Tip number 2, magsuot og ninja moves. Tip number 3, magdalag spot. Okay kayo. Hoy, Satanas, di mi mo tuon nimo. Nga naman daw, aber. Ana mong mama, ugnay Satanas, tapoy anghel. Di na tinood ang anghel, bugok. Wag sure ba? Unsa lugar ko? Bunot? Wala siyang nagamask. Kabalo mo mga anak, kinahanglan ta magmask. Kaya ang COVID karon, grabe na kaisog. Bisan og naamos bukid, matablan gyapon mo. Tawag ka ng anghel na ako'y pangutana. Unsa man? Kanang COVID, si Satanas nagbuhat ana? Naapatay na. Ako may naman pasanginlan. La, pag sure ba? Ay kasukudra Satanas, nangutan na rumgog ko. Time pa bi. Ano mo sige glalis dira? Ang atong istoryahan nga dili mo mangawat og durian. Anghel, wa mo gud mi nakadayon og kawat kay nasakpan man mi sa tag-iya, magnanaga na lang mi. Wah! Giingnan bitaw mo nga sundon niyo akong tip. Mga bugok.